Wow, lamia ani oy. So may hapon people of Oroqueta, live ta karon sa Kanubay, Oroqueta City. O mo ni ang ato ang seafood tabuan diri sa Oroqueta. Welcome sa atong live people. So karong hapon na magtour ta sa merkado nga puro seafoods tanan. O kinsa tong nangitag mga seafoods naa diri sa ato ang Oroqueta City sa Kanubay. Diri sa ato ang seafood merkado. Welcome people. Daghan kang galantaw sa ato ang video live. Tagpila po ni Rod? 40 na si ma'am. Taga-asa po mo ma'am? Panasalan layo. Manday ma'am no? Laridil pa rin mo gikan? Kunyar ako mo palit ha. Kaya mag-video sa ako. Makita nyo ni sa People of Oroqueta Facebook page ma'am. Dah, amahong. Fresh pagid kayo. Kaniyon sa ning nas botilya? Wala siya ka na talaba. Talaba. Pila pod? 100. 100. So, makita nyo mga ka-people, kanitag 100 ni. Talaba, oh. Wow, fresh pa kayo. Mupay pagbutang na sa botilya. Kani, bulbog. Jellyfish, in other words. Pero lami, ha. Butangan mo na siya suka and then tabon-tabon with matching lemon, luya and complete panakot, lemon o suka. Naa ba daw available tuyom? Na dire ma'am yaan time. Na tuyom na swaki. If na may Facebook, makita niyo ni sa People of Oroqueta Facebook page. Naka-live ta dito karon. Wow, lamia ni eh. So si ma'am, ang atong tindira taga Panalsalan sila. Unsa rasa man mo gasugod og display diri ma'am? Alas 5. So sa mga ingapas ug tan-aw sa tong live nato diri karon sa Seafood Tabuan sa Kanubay na ato ang public market gyapon dool sa Pantalan. Daghan kayo diri mga ka-people. So lukot, wow. Lami ang lukot. Ga-green ubag fresh kayo no? Pilay baso pod? 40 pesos only people. And gusto. Shout out ko sa 120 viewers. Taga-asa man mo. Comment mo sa gusto mo palit dili lami kayo. Oh, unsa ni aninikad. Uy, murag gawas na luto na. So luto na, ready to cook ni siya prepare ko ganahan kog tunuan ni siya ma'am. Kana sa gulag tuno ba? Kani ngalan ani? Himbaw. Litog. Wow. Balat. So diri ta sa Pikas ni ante, taga-asa si ante? Taga Panalsalan, gyapon kamo tanan taga Plaridel dire? Taga Plaridel mo. Lukot. Ay lato de, sorry. Ang lukot kani siya oh. Kana pare ana. Okay. Kani lato. Gusto. Wow, lumia oy. Balat mani-mani. Lahi po tong balat nga ilang gingog hanginan. So balat mani-mani. Anong mani-mani man siya? Murag mani o porma? Murag mani siya pula. Wow. Tara. Shout out kong Julian Polinar. Hi. Wow, lamia sa kuan sa tuyom. Abi kiri ba? San ay bulinaw na? Unsa man na? Kanang paano siya sir? Kani unsa ni? Ha? Ibis na siya ibis. Ibis. Unsa man na siya kanang Kanang ibis na siya nga katong isda no, di ba? Isda na siya. Shout out sa tanan from Miko Yangyang Bagyo. Ibis from Panalsalan, Plaridel lang malakas Lodge. Na malakas gyud kay daghan kay diri nakahilera today. As we can see, tanawa sila. Wa pa ko kaduol sa uban na mga stall. Nakahilera ang ato ang
mga seafoods. Kani ibis. Ibis ang name ani. Pabiyo ka tilaw ana. Pero isda man na, di ba? Kinilang sa bulbog. Hello Jamaica Cabillo. So diri ta. Puro to na to feature tanan. Taga-asa si ma'am, taga Panasalan gyapon. Pa-shout out ko sir ni Christine May Maldo. Lumia, uy, wow. Mapalit jud ko ani ron. Ano paabot ko mother pa. Kaya makaglami jud kayo. Wow. Shout out ko 200 viewers. Daghang glantaw sa atong live karon. Shout out kay Francis John Ramos. Nagkalingaw na si Bibi Boy o tilang sa litob. Lami bi ana. Ganahan kay ko ana. Ay asa man ni akong mama dugay man. Plano ko palit pud ani ron kay lami kayo. Angay na dayon ni sir. Na maglisod tag angay kay daghan man mo. Wow. Kapilang po sir. Kapila sir. Apilo na to ron, makita si ma'am. Taga-asa si ma'am. Taga Panalsalan si ma'am. Kamo di tanan ani no, taga Panalsalan. Every Sunday mo na dire. So every Sunday. Basa dayon mo na sir. Di naka-live ta karon sa People of Oroqueta. Taga-asa man ka mother? Taga-asa si mother. Taga Panalsalan pod. Na si mother yung palit pod. Wow, lami ay. People of Oroqueta Facebook page. Makita ninyo ni didto naka-live ta karon. Daghang ga views atong live. Unang lami gyud kayo ng mga on kita ani. Tilawin ang Ibis Boss Lodge Kinilaw maglami gina atong sulayan unya. Na mahurot gyud ato. Gamay ra gyud 1,000 diring dapita. Ikaw ma'am taga Panasalan po kagyapon ma'am. Sibula sa Lopisay na. Ah. Cebu na siya sir. Taga Cebu. Kaniyo luto na daano. Kamo tanan ani isa ra mog source ani or lain-lain mo ganang gikomprahan. Ano lain pag nanghuani aw binog isa ra. Halos magod taga Panasalan ba. Taga Sibula. Cebu. Dayon. So dagan kayong ga-view sa ato ang live. Oh, wave ta. Dagan kayong ga-view sa atong live. Shout out sa tanan, dagan kayong galantaw. Nata dire karon. Nasa TV na mo. Dagan kayong galantaw sa atong live. Ani mo tanan, mahurot ni. Kaya makauli na sila Plaridel.
Kani og manguhaan ning inani. Unsa man na siya? Di ba manginas? Manginason gini siya no kaning kinason inani. Kay di ba sa balas man gina siya sa hunasan kini. Anagi sa hunasan. Sa lumon ninyo ang uban. Di gid pud lalim manguhaan ni no. Talong pa kay sir. Di alam biya. Tagpila ang gusto? 30. Sa mga nangutana, tag 40 ang baso sa uban. Nagdepende, na may 30 para sa gusto. Ang uban lukot 40, balat 40, pulbog 40. Depende mga ka-people. Si ma'am, taga-asa si ma'am. Panalasalan gyapon. Tagana no, abunda. Uy, ang saang. Ikaw ma'am, siyang paiton ma? Ay, saang. Dagan kang galantaw sa live. Imbaw. Barato na na sir, kay hapon naman. Basin mo barato niya. Kani tagpila man eh. Tuto na ta ba oh? Tag 50 na. 50. Kasi ngalan anite? Liswi. Kani mo di ba sa kanini? Aninikad. Manikad gid ta ani. Magsikad-sikad gid ta ani dete kay aninikad man. Kani pilay botelya ani karon? 200 ni. Kani mga balat ani 40 ana. Then 40 po ng mga bulbog. From Marifel Salak bantay lang kaswaki ug pag-uli na ko. So sa mga muani sa Oroqueta ani mo sa Kanubay. Kay daghan kayo diri sa napa diri oh. Welcome sa Seafood Public Market. Murag Seafood Public Market na gini kay puro seafood ang baligya. Wow. Dami kayo mga ka-people. Nanagit ko sa gate dapit kani. Sa Kanubay niya. Unsay ngalan ani Miga? Unsay ngalan ana? Amumungpong ngalan ana. Nagpasabot na di kay ko wala kay ko nakatry kaon na ba kay ko kaila. Kani Amumungpong ang name ani Amumungpong. Kini unsa man ni puti? Unsa ni siya? Unsa ngalan ani? Ha? Kagisan. Unsa man siya balat gyapon? Balat gyapon. So ang ngalan lang ani balat kagisan. Kani balat nga sa kaning balatan ni na may hanginan apoy balat man ni. Kuya dinig mga ngalan mga ka-people. Sana pa sila taga Panasalan pud mo te. Panasalan di mo tanan ani. Abunda day sa Panasalan di ay. Daghan day mga seafoods dito kay naabot mag-Oroqueta. Isa na si ma'am. Daghan daw nga pa, isa na si ma'am. Wave sa, naka-view ta, 200 kabuk ang view sa atong live. Sa People of Oroqueta, Facebook page. Shout out ka, kinsa ni? Naka-wave, kay daghan kang galantaw. Lami daw ang gabantay po. May na yung comment. Sa mga marites, mga marisols, alin na mo sa Kanubay. Pamalit na mo kay lami kayo mga seafood. Dagko ani eh. Kani unsay ngalan ani? Dagko lagi kay ni. Tambayay? Sa Tambayang? Tambayang. Dagko kay no. So puti siya kaysa tuway. Ang tuway ito man to. So dagat ni siya makuha. Daghan-daghan lagi diri karon no. Kini unsa ni? Talaba nga ginamos kanang isa unsa pa na siya black lagi na. Tambayang. Tambayang ni siya kani mo na siya gisulod lang siya butilya. Imbaw. Kanang isa tambayang, isa imbaw. Talaba din tambayang din imbaw. Okay. Dagan-dagan gid po na maligya og seafood today mga ka-people. Taga-asa si ma'am? Taga-asa ka ma'am?
Taga Panalsalan. Taga Panarsalan si ma'am. Oh, wave sa ta. Bye-bye, people. Brad, kabantay ko ni ma'am na siya sa KMGS sa una. Brad, na-interview si ma'am sa KMGS. Kaya naabot niya itong time, ma. Katong ka-shooting sila, oh. Naglantaw ko ni mo to kay naminaw po ko to. So, bisan asa si ma'am. Brad, dito pa to sa Karaan. po, dito Oh, sa poblasyon. Sa poblasyon pa to. So, welcome sa ang seafood market, seafood tabuan. Here in Kanubay, Oroqueta City, puro mga seafoods, people. Wala isda dito ron, puro seafoods. Ay, napa isda? Ah, wala lagi. Dili gid kompleto, walay panakot pod mga ka-people. Munang palit pod ni kuya. So wave sa kuya, dagang ka lang tayo sa tong live. Ubay-ubay, so palit og panakot, suka of course, kaya lisod pwede timpla. Apay, kuan, daghan. Daghan, oh. Ani lang mo dire sa kuan, Satellite Market. Sa Delight Market sa Kanubay, oh, Kanubay. Kanubay. Satellite Market sa Kanubay, daghang baligya dire. Oh, daghan kaya na, napa. Nay model sa suka. Oh. So of course, dili gid kompleto ang kinilo kung wala ni loya, sibuyas, tabon-tabon ug among limon nara. Ana. So wow, last pahabol. So mo to ang featured vlog of the day mga ka-people. Welcome sa Seafood Tabuan of Oroqueta City in Kanubay. Mayong udto and mamalit na ta. Apilipog ko. Salamat people of Oroqueta.